guys, nasabong na. Sayang. Atong dolan. Guys. Pero kung wala maigtan, huwag itinada. Diserte. Guys. Maigtan na. Guys, harus ingat guys, duig guys, guys, duig siya, semua guys, nah mga guys, plaster taning atong cellphone mga guys. Sinsya na mga guys, bigil kayo. Oh mga guys. Walay lawi. Walay lawi. Guys, oh. Walay lawi mga guys. Jackpot, walay lawi. Oh. Talinis na. Okay, mga guys. Salamat sa inyong paglantaw o antod sa sunod ng panahon sa atong video magkita-kita gyapon ta mga guys.